Ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas. May buntag kanaton tanan. Kumusta ka mong tanan og welcome sa pagpanag-uban sa ato ang pagkulokabildo karong buntaga. Straight to the point. Anya sa ngalan makasama ni Attorney Rufil Fernandez Banyo, ang amoy regular anchor karong buntaga sa iyang programa. Ako inyong kasamtangan nga makauban, Radyoman Benji Tangia, ang modumala una sa iyang programa mga kasama, gikan alas 6 hangtod alas 10 karong buntag. Straight to the point. Anya adlaw kita karon mga sukintig paminaw nga Sabado, hapit sa 22 na sa bulan sa Nobyembre tuig 2025. Straight to the point. Kumusta to ang mga sukintig paminaw at ang pinanggan dig paminaw? Ano unas tanan makasama ato ang pasalamatan sa nga tuang nga buhi nga Dios ha sa paghatag niya kanatog lain na sab nga higayon, lain na sab makasamang lugways kinabuhi sa tuang nga pagpanikay-sikay ug sa tong pagpakigbisog karong nga buntaga. Straight to the point. Ato ang mga pinanggantig paminaw nga naminaw sa tuang broadcast sa radyo, nagtan-aw sa Facebook Live o sa YouTube. Ni Attorney Rufil, mga sukindig paminaw, maayo nga pagpaminaw may buntag kaninyong tanan. Straight to the point. Arita sa tuang nga mga isgutanan usab karong buntaga mga kasama, tungod kay kalit nga hangin ug kusog nga uwan ang nasinati dinhi sa Sugbo kagabi. Kini tungod sa localized thunderstorms. Straight to the point. Nakuratan mga sukindig paminawta, nakuyawan sa mga tuang uban nga makaigsuunat, ilabi na kasamang Nestor kadtong tuang nga mga nibalik silang panimay, nagbalong-balong lang in town o nabaling-balong dito sa ilaha usab nga mga gitarukan silang balay nga nabanla sa baha. Tungod sa bagyong Tino at tungod kay kusog-kusog man sa tong hangin kagabi unya gada o gauwan sab kuyawan sila, uy unsa naman ni karon lain na pud ning babagyo. So una karon nga basta uwan-uwan gani kasamang Nestor nya kusog nga pagbunok sa uwan, dali ta kayo nga makuratan, dali ta kay makuyawan tungod sa mga sukindig paminaw kay binawa pa ta maka get over, wa pa ta maka move on usab makasama sa nahitabo nga bagyo nga Tino. Nga sus murag labas pagkasong panumduman mga sukindig paminaw ang panghitabo. Unya daghan na ba kay nakalas in town mo na nga basta mag-uwan-uwan gani labi na kadto nga makilid ka sa paan pagkapangutana gani, uy unsa na maron dunay bagyo mo bakoy ta dayon oy. Samtang sa laing bahin, kaso sa leptospirosis dinhi sa Sugbo, mas nisaka pa og niabot na og 106 ka mga individual ang natakbuyan niini. Straight to the point. Dali pa kapaspas mga sukindig paminaw ni saka sa mao nga kaso. Sumuna nga kaning ni ang leptospirosis ato ra kining ipamubo mga sukindig paminaw. Ato apang gipaka kanang wa nato hatagi dayo og igong gibugaton nga kining maong kaso karon dali kay nga nakasaka ang ihap sa mga natakda niini. Sa maong gidaghanon 7 na niini ang namatay. Straight to the point. Nasus na 7 mga sukindig paminaw in town. Napakadali ba in town? Samtang adunay pipila ka mga suspected cases nga gipaubos pa karon sa confirmatory test. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw kay ang labing daghang kaso sa leptospirosis nga natala dinhi sa Sugbo nagikan sa Dakbayan sa Danau, amihan ng Sugbo nga moabot sa 34 ka mga kaso. Straight to the point. So 34 mga sukindig paminaw kakaso sa leptospirosis ang natala dito sa Dakbayas Danau. So mo na nga 7 na kabuok ang nakalas. Dunay mga nakalas pa mga sukindig paminaw nga dunay mga lain nga mga nakalas pero ipaubos pa kini og confirmatory test kung ang ilang namatyan mao ba ang leptospirosis. Straight to the point. Sumuna karon nga ang probinsya sa Sugbo pinaagi usab mga sukindig paminaw ni Governor Pambari 4 nang hatag to sila og mga tambal unya dunay mga libre nga check up mga sukindig paminaw. Tungod ang hatag man to silang tambal usab pa ni adto nga mga kaigsuuna nato nga naapektuhan o kadto nga nakasinati og grabeng pagbaha sa ilahang dapit kasamang Nestor. Kay sunan ka duna toy mot unsa to ikuan pa to i-verify pa to mga sukindig paminaw. Wa ka abot og 4 ka adlaw gikan sa pagkasinati niya pagkalain sa iyang lawas. Wa na kaabot sa
upat ka adlaw mga sukin tigpaminaw. Kay dito gipagidala na sa tambalanan pero wa na insigida na. Pagdas tambalanan wa na mga sukin tigpaminaw ka survive unya nakabsan gyud kinabuhi. Sumuna nga kana ato makaigsunan ato mga pinanggan tigpaminaw dili gyud ta magpatakag ubog-ubog anang tubig labi na katong kontaminado nga mga tubig kay kining ni nga mao nga sakit nga leptospirosis diha nato ni makuha sa kanang kontaminado nga tubig o baka tubig nga dunay hugaw mga sukin tigpaminaw sa mananap ha. Straight to the point. Okay, kanana ang kahibalota usab diadto panahon na mobitaw to nga uban ka sa mangkin adali kay palit tayon og butas kay pero mo na nga tuning hatagan og pagtagad sad mga sukin tigpaminaw kay sus kuyaw pud ning sakita no manghinaota nga kining ni nataptan karon sa sakit nga leptospirosis nga synthesize ka mga individual ota makasama nga makasurvive ni sila og maulian in taon ni sila niining maong balatian. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, uplan kontra baha gilusad ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dinhi sa Sugbo kagahapong adlaw. Straight to the point. Iyang gisusi ang nagpadayon nga pagpanglimpyo sa kasapaan diha sa Mahiga Creek utlanan sa dakbayan sa Sugbo ug sa Mandawi. Straight to the point. So dito mga sukin tigpaminaw ilahan ng gisugdan kaganiha pagkabgab ang Mahiga Creek makasama kay daghan matod pa nga balas, daghan nga yuta, daghan nga mga basura ug bato ang natambak diha. Muna nga ang sapa murag nimabaw na sa kasamang Nestor. O karon ilahang gi kabkab na aron nga mobalik og lawom ang sapa, aron dili dali nga moapaw ang tubig. Straight to the point. Muna nga kanang na nga tuan ning tagag pagtagad kay padayon pamangkunon ni. Unya kagahapon ingon man tos Presidente Marcos kagahapon nga duna say time frame ni ini nga 9 months. So 9 months nga kanang na ang mahuman og pangpanglimpyo o makasapaan. Usab makasama unya manghinaot siya nga sunod tuig pohon dili na ta makasinati og mga pagkusog kuno nga pagbaha, dili ta makasinati na og ingon man usab kanini nga paglunop kasamang Nestor. Amo makaana ta nga mas maayo pod Hinoo no. Mas maayo pod nga kasamang Nestor nga dili na ta makakuan sunod tuig oy ha. Kay ingon man siya nga kuan pero ingon man mga tao nga istoryahe. Daghan sa nag-ingon kasamang Nestor nga kung wala pa hinoon nito gipapriso si katonto nga si Pastor Apollo Kibuloy, pues siguro makatabang to kay maingon raman to sa ulan nga stop ha. Samtang sa laing bahin apil sa giplano nga tukuron usab karon mao ang Sabo Dam aron maoy mosaw sa tubig uwan kung malikayan ang pagbaha. Straight to the point. So kani mga sukin tigpaminaw matod pa epektibo man kuno kayo kaning Sabo Dam naa sa mga tulo ngadto sa 5 ka mga Sabo Dam ang tukuron mga sukin tigpaminaw diri sa Sugbo para nga ang baha pugnan kasamang Nestor og pananglitan og gumaha man gyud galing dili kaayo tanto nga kanang na ang kusog or kanang na ang kuan gyud makadako og makamugna og dako nga danyos kining Sabo Dam. So kani kasamangken kay dako man kaayo ni unya daghan 3 ngadto sa 5 posible mga sukin tigpaminaw nga dako kayo ang budget ni ini. So mukabat na sanig binilyon ang budget ni ining Sabo Dam mga sukin tigpaminaw manghinaota nga dili kini kanon sa mga buaya. Ang hinaota ang taga DPWH kung maoy tugahan gihapon na ining budgeta manghinaota mga sukin tigpaminaw nga dili ni mapariho ani ining nahitabo karon sa mga flood control project. Kay basi og maurang ko ana ba ang manghinaota Presidente Marcos nga kining ni ang Sabo Dam nga tukuron dinhi sa Sugbo kinahanglan mabutang gyud ni mga sukin tigpaminaw sa maayong kamot dili sa maayong bulsa basi po og substandard muna nga basi po og substandard ba ang kanang nang gamiton ani mga sukin tigpaminaw di kulang na pud nga banlas hinoon imbis maoy mo kontrolar sa tubig imbis maoy mo kontrol sa tubig mga sukin tigpaminaw dili na makakontrol una nga ang baha ang kanang tubig mga sukin tigpaminaw basig dili na gina makontrol pero ang kwarta makontrol
basig daghan na pong malipay ani ha. Basig daghan na po kayong malipay nga mga buaya ani kani dako kintok bunoning niya ha. Pero manghinaota nga kon kana manggaling maoy makahatag og solusyon usab mga sukindig paminaw o makakontrolal man lang ni ining kusog nga pagbaha. Manghinaota nga sunod tuig masugda na kana. Masugda na kana mga sukindig paminaw aron nga dili na maprohiso intaw nga ato makaigsuunan labi na kadto nga mga nanimuyo daplin pod sa or kasapaan kay katong uban asa man papuy-on nga gawas lang tingali atong naa sa 3 meter easement gikan gyud sa sapa nga kinahanglan na gina sila nga i-locate sa tuang syudad ato ang gobyerno mga sukindig paminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin si Cebu Gobernador Pambari 4 mo presentar ngadto sa presidente sa unang 5 kadagko nga priority project alang sa Sugbo. Naglangkob kini sa water management solution, paglambo sa ospital, coastal diversion o ubang proyekto nga gikinahanglan alang sa paglambo pa sa serbisyo ngadto sa katawhan. Straight to the point. So kani maoy nindot mga sukindig paminaw nga programa. I-appeal gyud diha ang pagpalambo sa tuang mga tambalanan. Kay kinin tambalanan mauni ang gipangandoy sa katawhan ilabi na sa probinsya Sugbo kasamang Nistor nga unta. Sa kadato sa probinsya Sugbo makatagamtam sila, mapiskan sila sa kadato sa Sugbo. Bisa na lang man sa serbisyo diha sa ospital. Kay panahon mga sukindig paminaw ni kanhi Governor Gwen Garcia, ang Sugbo tinuod number 1. Nabaniog sa tibuok Pilipinas nga ang Sugbo number 1. Pero ang pagka number 1 sa Sugbo wala matagamtamis mga kabos. Kaya mga ospital, mga sukindig paminaw, mga tao pa mo palit og gapas, ha? Ang mga tao pa mo palit og gapas, ang mga tao pa mga sukindig paminaw mo papalit og gloves, ha? Kaya sa mga tambalanan so manghinaota nga si Presidente Marcos makatabang mga sukindig paminaw pagpalambo nato sa mga ospital. Kay kaning ni adili man po ni madali ni Cebu Governor Pambari 4 kay 16 ka mga tambalanan gud. District o provincial hospital ang gipadaga Sugbo. So dili madali usab mga sukindig paminaw sumuna nga kana manghinaota nga sa dili pa mahuman ang 3 ka tuig ni Cebu Governor Pambari 4 ang iyang panaad sa katawhan nga mao ang pagpalambo sa ospital matuman kini. So manghinaota ni Governor Pam nga karon Hinoo nakita naman nato mga sukindig paminaw sa iyahang mga aliho karon nga tuang ospital aduna nagyoy kausaban no hinay-hinay bisan hinay-hinay lang apan dunay kausaban at least makaingon ang mga tao nga igo dili ra di ay igo sa saad ha dili ra di igo sa saad po si Governor Pambari 4. So mauni ang mga nag-una nga mga project sa Sugbo nga kinahanglang angayan nga matabangan mga sukindig paminaw nasyonal. Straight to the point. Kay dili kanang na ang programa nga hala suroy, kiat-kiat. So kani mga sukindig paminaw manghinaota nga ang atuang mapadayon ang pagserbisyo ni Cebu Governor Pam Bari 4 ngadto sa katawhan ilabi na sa mga sukindig paminaw sunan gud ka si Governor Pam Bari 4 nagtukod karon og kanang sipak ang kanang na ang adto mo duol sa Kapitolyo ang mga tawo nga dunay reklamo sa ilang probinsya og dunay mga complaints sa mga tawo dunay opisina ang Kapitolyo mga sukindig paminaw nga maoy mo entertain sa mga kabos muna insakto kagwin sa una wa man to kagwin sa una wa gitoy ayos. Samtang dito sa kauluhan atong hatagan og pagtagad kan Sandigang Bayan nag-issue na og warrant of arrest batok ni kanhi kongresista Rizaldi Co og laing 17 ka mga individual may kalabutan sa anomalosong flood control project. Straight to the point. So di ana mga sukindig paminaw ang resulta sa ilahang investigasyon do na matod pa gi-issue nga warrant of arrest ngadto kang kanhi Congressman Saldico mga sukindig paminaw
Aso mo na nga kanang naang si Saldico karon atua pa mas gawas na kanin 17 ka mga individual gikan man ni matod pa sa Department of Public Works and Highways kon DPWH o sa Sunwest Construction ha wa pa man hinganlig kan 17 ka bukinsan pero ang labing siguro diha mao si Saldico ha. Aso mo na nga si Saldico mga sukindig paminaw di anay warrant of arrest so mo tingali ni ang gipasalig ni Presidente Marcos mga sukindig paminaw nga sa wa pay Pasko aduna nay masampulan aduna nay magpasko didto sa bilangguan tingali ni kasumang Nestor di ana gyud ha nya kay si Saldico unsa man taas mga proseso paana aron nimo madakpan kay tumas gawas kanin ni City ka mga individual basig way apil si bunuan ani basig way apil si bunuan kay si bunuan ra ba to anas Amerika basig eskapo na sadto mga sukindig pero kuani murag gikan man kuno Sunwest Construction o kanang naang dire sa DPWH o niya kanin 17 mga sukindig paminaw pa kabuok ani matod pa nga wa pay labot si House Speaker House Speaker Martin Romualdez Samtang ang Independent Commission for Infrastructure ni rekomendar na pagpasaka og kaso nga plunder, graft o bribery batok ni kanhi Kongresista Rizaldico og kanhi House Speaker Martin Romualdez og uban pa. Straight to the point. May kalabutan sa binilyon ka pesos nga mga giingong kickbacks. Straight to the point. So di ana mga sukindig paminaw gawa si Rizaldico nga magatubang sa mga dunay warrant. Agawas nga dunay warrant nga gi-issue sa Sandigan Bayan batok ni Saldico. Di ana mga sukindig paminaw ang Independent Commission for Infrastructure kon ICI o DPWH ni sugyot na ngadto sa ombudsman nga pakasuhan gyud og plunder, graft og indirect bribery si Rizaldico og si kanhi House Speaker Martin Romualdez. So di ana ayay si kanang naa nga apil naman mga sukindig paminaw pagkasaa pa sa kaagkaso si kanhi House Speaker Martin Romualdez tani hatagag pagtagadon kay basi og moingon na pud ang uban. So di ana at least ang resulta di ana kasumang Nestor kay og moingon ka nga Saldico ra gud maoy imuhang kananaang padutlan og kaso o ni ang iyahang labaw di po ta makaingon nga gawas non kay nakapirma manggod po. So di ana karon giapil na si ang girekomendar si kanhi Speaker Martin Romualdez kasuhan og plunder pero basin og ningon sa danguban nga mga tawo nga ay Consuelo di bubo na lang na ka sa mambensi oy. Ata kay balo ana og ang balutsan ang makonbiktor ana si Saldico pero si kanhi Speaker Martin Romualdez dili na madutlan ka sa mambensi oy. Dili tingali na madutlan kay ingnon ra man na kulag ebidensya. Wa gabae. Amo po giingon sa basig makaingon mo ba katato mga kaigsuonan bang Consuela di bobo na lang na ka sa mambensi oy arong ingnon nga kuno to ana napasagaan nagkaso. Himan-himan ito madismiss kay moingon man nga unsao man di magyud madutlan kay kulang man og ebidensya. Lakip mga sukindig paminaw nga gisukip karon sa kanang naang ICI o sa DPWH kadtong giingon nga mga basura. Kadtong pamahayag or testimonya mga sukindig paminaw ni Orly Gutisa nga kadtong mga basura nga gisulod og malita nga gideliver niya dito ni Saldico og ni kanhi House Speaker Martin Romualdez. Moto ingon si DPWH sa Secretary Vince Dizon nga kabug-atan ng ebidensya Unya ingon pa sila nga way ebidensya. Tanawon lang nato, sundan na nato at least karon si Presidente Marcos kung seryoso siya kung seryoso siya nga masumpo ning korupsyon og makit-an gyud kung kinsa mga sukindig paminaw tinuod nga mga kurakot ni ini karon. At least wala siya dapigan, wala siya kana bitawng naa nga ilhon nga kapartido, kaalyado, parinti, igagaw. Ingon ang mga tao, tinud-anay gyud ay pero og ingon nga
Away labot wa may klarong ebidensya, dismiss ang kaso. Mingon mga tao, oy, Consuelo di Bobo ra na president. Samtang sa laing bahit, Miss Universe Philippines sa Atisa Manalo, kontinto og malipayon nga nahimo nga third runner-up sa ika-74 nga Miss Universe. Straight to the point. Pero daghan mga sukindig paminaw oy ang kanang naang na daghan kasamang Nistor ang nasagmuyo oy. Daghan ang nasagmuyo kasamang kinbantay ka nga sa social media ba. Daghan nasagmuyo nga wala sila makontinto sa resulta. Wala sila, dili sila kontento sa resulta kay kun imong tan-awon nga si ang atua nga kanang kandidata kasama kinatoa nga sunan ka nga purebuyag saktos lawas o niya saktos barog ang yaha mga sukindig pa ng pagrampa dito sa stage korteng pagka ngayan kasamang Nistor. Sumay na kuan nga katuman taga Mexico, di ba? Taga Mexico man kasamang taga Mexico man pero sige lang kay kana na sunod-sunod daw sa tapurebuyag nga na Miss Universe ta kanang ihatag la po natos uban kamo ba? Di mo kabalong mamahin-bahin mga buaya, magbahin magay na mga buaya. So kana mga sukindig paminog uban pa nga mga tukiuno nato karon nga mga isyu ato mga isgutan. Usab karon diri sa tuang pagkulo kabildo. Sa tuang pagbalik mga sukindig paminaw. Anya paminaw lang gyud ayaw lagbulag sa pagpaminaw. Diri sa DYHP RMN Cebu o sa tuang nga IFM 93.9 usab mga sukindig paminaw. Standby balik ta karon taud-taud.